May buntag may igsoon. Dalaygon ang dilitopngan kay bulungan bugtong ubuhay nga Dios ka mao si Kristo nga pinakalabing gamahanan sa ngatanan. Sa dili pa ta maigsoon madto sa atong nga pagpadasig gitakna sa kabuntagon. Ako sang unang iyokbo ko galingon us tong dilitopngan kay bulungan bugtong ubuhay nga Dios ka mao si Kristo. Atong tagbo igsoon sa masigabong palakpak ang bugtong ubuhay nga Dios ka mao si Kristo. Nga diin sa mo nagbuhat sa langit ug yuta ug sa namang butang nga makita ug dili makita nga pinaagi siya ang gamhanan nga kamot ang tao iyang giumol sa bug sa yuta. Sumala siyang dagway nga siya gihapon ang Dios na nagpasakit nagpalansang sa Kalbalo sa krus aron pagtubos sa atong mga kasalanan. Tupakpakan igsoon ang bugtong ubuhay nga Dios nga mao si Kristo ingon man usab ato nang sugaton sa masigabong palakpak ang mga sinugo sa bugtong ubuhay nga Dios gikan ni padalahi. Tupakpakan igsoon ug ang pagbalik sa Espiritu gahom na sugo pasulahi atong pakpakan igsoon. Uban usab ang nagpadayon sa ligasiya sa gimbuhaton sa gingharian walay lain Sister Deborah Israel. Kauban usab sa atong Vice President Pastor Amancio Pakulba Buntilaw nga niya karon igsoon nakig-uban kanato no aron sa pagpahigayon sa maong Elders Day. So malipayon igsoon nagsugat ta sa nagpahigayon ta sa gitawag og Elders Day. The end of the world, preparing the way for the King. So nindot kay igsoon no nga ang mao ni atong topic karon atong nakita dako kayo tarpaulin igsoon nakita nato sa loyo. So ako magayon yung igsoon gikan sa mga kabataan, sa mga bata, sa mga dalaga o kulitawhan ngadto sa mga hamtong sa mga mama ug papa. Ako magayon kanya igsoon may buntag. Happy Elders Day. Dila ko mingon happy Sabat kay di man ta Sabado karon. Kay mingon kay Sabado na sayop ng TBB kay Sabado man. Maanad man siya kay MC man siya. So wala pa ta mo ato sa konigsoon inani exciting part nga topic. So ang ato lang karon pagpadasig. So ang atong dadon igsoon nga topic naguluhan og unsa kadako atong pagtuo ngadto sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo. Ngano nakaingon man ta na igsoon nganong unsa man kadako atong pagtuo sa bugtong nga Dios. Di man kay igsoon nga atong pagtuo mulugak gina siya. Di ba? Skibali mo kang aba. Mukha nga atong pagtuo igsoon di man kayan. Ngano man daghang pagsulay. Unsay kulang pa unsay klaseng pagsulay igsoon ubos ng kinabuhi. Usahay pamilya, financial. Di ba? Di balik kaya nigsoon. So kinahanglan nga tun-an nato kung unsaon nga mudako ug balik atong pagtuo ngadto sa bugtong ug buhi nga Dios. Ngano man nigsoon? Nga sa dili pa mabot ang dakog makalilisa nga adlaw sa Dios, grabe daghang kay katalagman maabot. So wala pa kay katakatunga igsoon napata sa tawagan na gani. Naapata sa kinaunhan nga sinugdanan pa lang sa makasakit ba. Nasa Mateo 24 atong babasa. So, atong basahon igsoon nga usa kadako ang pagtuo ni Abraham kasi Abraham atong target diri. Kasi Abraham man ang amahan sa pagtuo. So, ang atong topic igsoon unsa kadako atong pagtuo ngadto sa bugtong ubuhay nga Dios. So, manig gitawag og morning devotional message. So, manig wala ko katuo nga ako day una sa program. Karon paglantaw na ako pag send mi ate, ano ko uy ako man day ni. Baan ko pero wala tama kan hadlok kan igsoon nga naman na may bugtong ubay nga Dios nga mao si Kristo. Atong pakpakan igsoon ang bugtong ubay nga Dios nga mao si Kristo. So ang atong unang tawagon igsoon si Abraham. Si Abraham igsoon may amahan sa pagtuo. Sa may atong example. Di ba atong basahon sa Hebreo 11. Si Abraham igsoon wala siya magduha-duha paghalad siyang anak, di ba? Wala siya magduha-duha sa paghalad siyang anak igsoon. Atong basahon Hebreo 11. Hebreo 11 bersikulo 7 unsay giingon dire? Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo. Ang atong topic igsoon unsa man? Unsa kadako ang atong pagtuo. So naay pagtuo. So dili pod si Abraham igsoon napoy pagtuo. Unsay giingon dire? Hebreo 11:17 unsay giingon dire? Tungod sa pagtuo. Pagtuo ang giingon dire. Nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios. So tungod igsoon si mo pagtuo, naay pagsulay mo abot. Di ba? Di mali kaya nigsoon, mayroon ka sa bugtong medyo. Sakita mo sa bugtong medyo, imong nauna kasing-kasing, nga dako ka pagtuo. So karon testingan po kaniya. Si Abraham igsoon, dako siya pagtuo sa bugtong medyo. So sa may gibuhat sa bugtong medyo, nasi pagsulay. Gisulayan siyang ihalad si Isaac. So karon, tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham. So nahimo na ni Abraham igsoon, iyan ang gihalad. So karon, nakahimo sa paghalad sa iyang anak nga si Isaac, sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios apan andam siya sa paghalad sa iyang bugtong anak
ingon nga halad nga sinunog atong pakpakan igsoon ang bugtong ubay nga Dios. Sa karon igsoon, natay pagkatun-an duha ka klase nga pagtuos tao. Ang pagtuos tao igsoon naa ginay huyang og lig-on. Di ba? So muni topic ni Pastor Mans, gikopya lang nako ni. Diba, kibali, rewind lang ba? Rewind. So naay duha ka klase pagtuo igsoon sa tao. Naay huyang, naay lig-on. So diri mo kumugwag pan topic Pastor Mans kay masabtan man nako. So naay huyang og lig-on igsoon. Asa mabasa nato? Mateo 7:24. Dalaygon ang bugtong og buhay nga Dios ka mao si Kristo nga pinakalabing kamanan sa katanan. Mateo 7 bersikulo 24. Sige ingon dire, busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuma niini mahisama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Kung sa tawo igsoon, maalamon. Ha? So kay gitukod na sa bato igsoon, lig-on gini. Kay bato man. So like kung nugdukdok ang imong ulog bato, di ba? Sakitan ka. Di ba? Basta his ka bato igsoon mo na lig-on. Sige ngon dire, busa ang tanan nga nakadungog sa iyang gisulti. Og nagtuma niini mahisama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa 25, sige ngon dire. Ato sa 25 dinhi. Sa dihang mibundak ang ulan og mibaha ang mga suba o ang hangin, mihapak o mikusukuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Di ba? Kung sa itong pundasyon, bato. So, muni lig-on nga pagtuo. So, napatay huyang. Sa huyang, unsa man igsoon, apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti, ug dili mutuma niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang. Buang-buang daw. Magtudlo, natudlo manon nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa 27, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya natumba kini og nagunob. Di ba? So ingon pang Pastor Mans, ang buhi kuno nga isda musungsong sa baha. Pero katong patay nga isda maanod sa baha ngano man. Basta kay patay na igsoon, di na ginakagwanta mo, patay na gani, magwanta ba ibalangoy. So mas maayo itong buhi igsoon kay musugakod pa to. So ang tao igsoon, ang bantayan sa tao, usa raman pagsulay. Mura bantayan sa tao. Karon igsoon kay ibang usahay namatay kaluyahon, natay pagkatawanon, sumadala man ta. So igsoon kay nagalagad man ta sa bugtong ubay nga Dios. Unsay may angin atong buhaton dito madalas sa pagsulay? Magampo, magbasag Biblia. Una kay problema, magsulti ka sa leader. Ha? Ayaw isulti sa lain, kay katong lain igsoon, usahay dungagan. Di ba? Di man ni iso na iso sa atong kinabuhi. Labi na mo ni usa ka pagsulay sa kinabuhi igsoon. Pero ang imong pagtuo nakaangkla sa bugtong ubay nga Dios, wala sa tao. Aw. Dako atong pagtuo igsoon ngadto sa bugtong ubay nga Dios. Pero kitang tao igsoon, kita nakalagad sa bugtong ubay nga Dios, kung may sama sa atan kung may sama taning tao nga nagtukod og balay diha sa bato, sa dihang tawag ka to? Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Pakpakan nato igsoon ang bugtong ubay nga Dios. Mao ra din na atong pag-asa. Di ba? So sa pa man. So disir igsoon nagtuo ang tao igsoon ngadto sa bugtong ubay nga Dios. Nisulod sa gingharian sa bugtong ubay nga Dios. Di magita makaila sa bugtong wala pa sinugo ipadala, di ba? O di matakaila, di kita kabulong sampit sa bugtong ubay, di kabulong tahod. Kay ato namatan sa una, sa ngalan ni Hesus man. Diba? So karon igsoon kay gipadala man ang bugtong ubay nga Dios. Nga ay gipadala man ang sinugo sa bugtong ubay nga Dios. So mo hinungdan nga nakailata sa bugtong ubay nga Dios. Diba? So unsa may gingon dire? Ang bugtong ubay nga Dios nagpadala sinugo dinhi aron aron ang tao nga motuo sa bugtong ubay nga Dios, motuo sa mayong balita. Unsa may gingon sa Roma 10:14 atong basahon igsoon. Roma 10:14-15. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios nga mao si Kristo. Apan unsao man nila pagsampit kaniya kun wala sila motuo, o unsao man nila pagtuo kun wala sila makadungog sa mensahe. So na mensahe igsoon. Ha? O unsao man nila pagkadungog kung walay magwali niini. Sa 15. Ug unsao man pagwali sa mensahe kung wala gipadala nga magwawali. O di ba? Mga mensahero. Sinugo sa bugtong may Dios. So disir ka igsoon nga mosulod sa gingharian ay naagi padala nga mensahero. Padala nga kuan. Padala nga sinugo. Si Elias igsoon, dili man to taga salita, di ba? Di ba der?
Dili kuan si Elias igsoon taga Israelita. Oh, di ba? Mo ni among gikuan ni Ray, anak ko katong kakita mi Ray sa Iligan. Ingon siya nga kuan akon si Elias dili sa Israelita. Oh, Tishbain siya. Di ba? So mo na igsoon nga langyaw. Oh, langyaw sa igsoon. So mo na nga si Elias igsoon wala sa gapundo sa usa ka lugar. So mo na kita igsoon di mo ta ngay mabalakang ano magbalimbalhin man tagbukid. Si Elias igsoon katong istadihan ang iyang kasaysayan niya. Si Elias wala magpundo sa usa ka lugar. Di ba? So padayon tayo igsoon. Mao na nga ipadala ang sinugo para motuo ta sa bugtong ubayos para mudako-dako atong pagtuo sa bugtong Dios. Usay nung nagigsoon nga nakailata sa bugtong Dios, tungod kinatay pagtuo sa bugtong ubay nga Dios. Kung wala gipadala nga sinugo, di ta kakaplag sa gingharian. Tinuod gina. Kitang tanan karon wala kini mga dagwayan ni gabiso gid ni. Di ba? Sigarilyo, inom, sabong, tungit. Ina na magid atong kinabuhi ug wala pa ta kaplag sa kamatuoran. Di ba? So, ina na naigsoon pag once ipadala na ang sinugo sa bugtong ubay Dios, magwali may tungod sa gingharian, magkinabuhi ta sumala sa kabubuton sa bugtong ubay nga Dios. Mawala ang tanang bisyo ug mga kahilayan nga sa tong kinabuhi. So, padayon ta igsoon. Atay paghisgutan. Jutay og pagtuo. Amo pa mo ni minsan Pastor Mans, jutay og pagtuo. Si Apostol Pablo si Apostol Pedro ang gi-describe diri. Kisa may nasintro di ari. Nakita man sa bugtong sa diyang lakaw ang bugtong sa dagat, di ba? Atong basahon sa Mateo 14. Mateo 14. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo nga pinakalabing gamhanan sa tanan. Mateo 14:29. Usa gingon diri, dali ngari mitubag si Jesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin nahadlok siya og misugod kaunlod busa misinggit siya, Ginoo luwasa ako, di ba? Pag once natay kuan sa atong kinabuhi nga mahitabo katalagman mo tinang sapiton ang bugtong medyo magyod, di ba? Bisag kamo diha galingkod mo diha pag naay magsakit, Ginoo ra itong sapiton magbiyong-piyong nita kay sakit kay atong gibati. Dili po si Pedro igsoon, gisulan po siya sa bugtong nga Dios. Ipalakaw siya. Pero paglakaw niya kay nadulok man siya, nabalakaw, naduha man siya. So pag unlod niya, usa gingon dire, atong tayo basa. Diha gikuptan siya ni Hesus ug gibira og mingon si Hesus kaniya pagkagamay sa imong pagtuo. Di ba? Nganong nagduha-duha ka man? Di ba? Kani magduha-duha igsoon nabalaka pug ka. Muna nga kumukan tatag sama sa langgam, murag apiki kayo kay ingon sama sa langgam way kabalaka, nya mabalaka ra dayta. Di ba? Mati ano man igsoon, example, usa nga pagsulay sa kinabuhi kini yung Sabado. Pag once magtrabaho ka igsoon nga naa ka sa trabaho nga naa Sabado, munay kaaway nimo. Labi na wa kay prinsipyo sa imong kagulingon nimo, nainundan nga nitising kog trabaho sa dipulog igsoon kanong bagger unta. Bagger ba ni dako. Di dia sa amigo nga dako kayong kidahan. Testing ko nya kag gipakita na ko tong exemption letter. Ingon man sa nga sir, dili ni required kay ang among kinahanglan ang vaccination card. Nya ningon ko sir, bawal abi man na sir. Basaha lang sir unsay bawal sa mua. Na may gibutan to vegetarian. Naku uy. Dili ni basta-basta di ay. So muna nga ingon sa sir, di gid pwede sir ang among dawaton kana ra gyung vaccination card nako dili gyud masilbi. Dili kita para dre. Ano man usap pod. Nangutana po ko sir na Sabado ni isa nga makatrabaho yung kag Sabado. Nako na dili pwede. Wala ko balik og bukid kay naog man ko ato. So dito ra gyud ako nakita igsoon nga kung magtrabaho gyud kang kauban ang atong mahal na Vice President naagi Sabado atong makasimba ra kita. Kisa gawas anang mangamo ka nga dili ka kabarog. Wala. Gisugo ta sa Ginoo nga unom ka adlaw mo trabaho. Ya ikapito imo nang ibaylo apiki kay isa makasala ta. So dili po digsoon. Balik ta kini gawas naman ta. O karon isa gino diha gikuptan sa ni Hesus ug gibira og mingon si Hesus kaniya pagkagamay sa imong pagtuo nganong nagduha-duha ka man. Di ba? Magduha-duha ta igsoon, apiki jud kayo. Yung Pastor Carlo apiki daw kuno kayo. So diri pa igsoon. Balik padayon ta. Maduha-duhaon nga tawo. Kisa man ning maduha-duhaon nga tawo? Mo giingon ni Santiago dire. Di ba? Example sa imong pag-ampoy igsoon nakay pangayoon, gisakit ka unya mor ikilamatay na gid nga sakit ba? So dili ka kapaabot sa bugto sa imong gipangayo kay gusto kang urada-urada maayo kadayon. Atong basahon.
Santiago Santiago 1:7-8 sa gingon dire. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan niyang buhaton. Murag dito sa 6 aron tin-aw kayo. Apan papangayo asya uban ang pagtuo sa walay kayo'y pagduha-duha, di ba? Pagduha-duha. So pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga musunod bisag asa siya huy pa sa hangin sa city. Ang tao nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. Kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan niyang gibuhat, sa tanan niyang buhaton. Ingon pa sa atong mahal na dibura sa ligsoon. Ang atong paabot nga pagampo, yes or no ra gyud, og paabot mao ra gyud na siya. Karon igsoon mabati nimo ang tubag sa imong pagampo ngadto sa bugtong medyos ngano man giayo man ka. Pero igsoon gani og dili gani napatay sahib sa tong kagalingon, di ba? Ana man na siya. Kining tawhan na igsoon maduduhaon ni. Dili makapaabot sa iyang gusto niyang pangayoon. Kinahanglan sa igsoon nga urada kuan dayon kinibang tawag ana tubagon dayon sa bugtong ubay nga Dios. Wala. Ang bugtong ubay sa igsoon, naglantaw pa na sa imo kung sincero ba yung pagampo nimo, kinasing-kasing ba na? Ug gawas igsoon ug muhila ka diha noon, siguro tubagon sa bugtong ubay nga Dios. Di ba? Makita mo kung igsoon sa bugtong ang kasing-kasing sa tao ug sincero ba ni? Mo tay kato among siling ang igsoon kasakit siya, grabe ang sakit niya, ikalamatay na gito. Unya kay sige siya kuya katoliko ba siya? Nga ningon siya nga unsa man ako pag-ayo ani sa akong sakit nga grabe naman jud kay ni anak ko ako sa ginan nga yan po na sa Ginoo yan po na sa bugtong ubay nga Dios ingon siya nga umuan po ko tubagon kanay sa Ginoo anak ko nga anong dili man usa man ta gipakamatyan sa bugtong ubay nga Dios usa kay angay mukuyog kanako ikarong Sabado dili pud siya kay usa ka adlaw kuno kapoy kuno kayo wala ang tao igsoon di ba naginan ang tao. So unsa pa man, bugna og init-init nga pagtuo. Lagi na ni gison. Bugna og init-init nga pagtuo. Pinadayag 3:16. Pinadayag 3:16. Unsa gingon dire gison? Pinadayag 3:16. Unsa gingon dire? Apan tungod ka ikaw init man lang, dili gayud init og dili usab bugnaw, iluwa ko ikaw. Lahing hubad ani sa King James Version, Catholic Version na kuha. So example, musimba ka. Karon di na buka musimba sud Sabado. Ingon pa sa atong mahal na pasulahe, ingon siya. Pag once isa ka Sabado di nakakasimba, ayon na pag-expect sud Sabado maghinapon ka musimba. Mo na akong nadunggan. Labi na kato mga bago pa nagsimba igsoon. Bagong bautismo. Ako nakasulay bugo na kay mo pa na akong kaagi sa una. Si Pastor Mas gibautismo na ako ng Sabado. Pag sa Sabado wala na kumisimba. Hantod nung sa Sabado wala na jud kumisimba. Ano man? Naman ta sa parte sa kailayan. Nakig-uban pa man ta sa mga tawo nga naibisyo. Subot pasabot igsoon katong panahon na wala pa tay insakto, wala pa tay kuan ba kinibang sakto nga dili pa mata mature sa pag-alagad ba. Mao nang madala pa ta igsoon. Pero sa ngalan nga karon nga nanata dire, nata sa katapusang panahon. Sa so, nga di ka ta mahadlok igsoon, ang tawag ko ng picture diha. Di ba ta mahadlok ka na igsoon? So atong susiyan igsoon ang atong pagtuo ngadto sa bugtong ubay nga Dios. O ato lang lantawon ba. Namatay gilantaw nga kuan kining kabalaka. So kining panahon igsoon og mahitabo na og walay balang espiritu ibuo sa bugtong mes di ta kalahutay. Tinuod mo na gina siya. Di kita kalahutay igsoon pag walay balang espiritu ulang-ulan nga ibuo sa bugtong ubuhay nga Dios. So muna igsoon nga kung mas maayo nga init na lang ka sa pag-alagad ayo nang bugnaw. Di ba? Kay iluwa man ka sa bugtong ubuhay nga Dios. May musimba ko karon Ginoo. So sabado di na buko musimba. Di gusto ang bugtong bisa na. Kinahanglan taga-adlaw tinahanglan taga-Sabado present ka sa pag-alagad, makita ka sa bugtong ubuhay nga Dios. Ano man, kanang adlaw igsoon ada papahulay mo ni patik sa bugtong mis ug ikaw. Nganilhan ka sa bugtong ubay nga Dios nga mao si Kristo. Di ba? Padayon ta. Kung nagtuo kita nga kung nagtuo kita igsoon nga na usare Dios, asang yawa nagtuo pud ana. Di ba? Nagtuo pud ang yawa na igsoon usare Dios, pero nagkurog siya sa kadlok. Sa gingon diri sa Santiago 2:19. Santiago 2:19.
Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo nga pinakalabing gamhanan sa nga tanan. Usa yang gingon dire, nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Di ba? Apan ang mga demonyo tawag dire. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagkurog sa kahadlok, di ba? Kita iso nito uta kadili mata wala mo tagadala sa Trinity, di ba? Ang Trinity igsoon tulo ka Dios. Di ba te? Ang Trinity tulo ka Dios. Nya kita igsoon kay nigtuo man ta nga usa ra Dios. Asa ba nang yawa mituo pod? Nga usa ra Dios, pero nagkurog sa kahadlok. Ha? Napo di pagtuong yawa no nga usa ra Dios. Oh, dako og no. Nagkurog sa kahadlok. Ha? Kita inon igsoon nga nagtuo ta, wa di na hadlok inon, nagkurog man sa kay dako man sa pagtuo usa ra Dios. Ha? Ato pagalaga sa atong susihon. So unsa na to pag ila igsoon sa mga unsa na to pag ila sa taong matarong? Ha? Pinaagi sa pagtuo nga giubanan sa buhat. So importante daw ang buhat igsoon. Iubanan sa gugma sa buhat. Kay walay kapusan igsoon kung mutuo ka wa kay buhat. Mingon ka nga tukuron ko ng balay karon. Unya gilantaw ra nimo. Sa pagtuko sa balay murag nang tawo wa kay buhat, di ba? So atong basahon igsoon Santiago 2:20 hangtod sa 26. Santiago 2:20 hangtod sa 26. 2:20 sa gingon dire. Buang-buang kinahanglan pabakabang saysayan nga ang pagtuo nga dili uban nagbuhat walay kapuslanan. So unsa bang paagiha nga atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac didto sa halaran. So actual tong gibuhat ni ni Abraham nga naibuhat nga gihalad niya si Isaac. Di ba? So unsa pa? Busa klaro kaayo ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat. Ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. Ug nagtuman sa iyang sa giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong ug siya ginganlag higala sa Dios. Busa nakita ninyo ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat. So buhat lagi buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang, di ba? Sa 25, ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babayi nga si Rahab. Giisip siya sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat ug pagtabang sa mga espiyang Hudiyo, pag-ikyas agi sa laing dalan kaysama nga patay ang lawas nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay buhat. Ana na igsoon. Diba? Kung ang pagtuo igsoon nga dili mo nagbuhat, patay gina siya. Pero igsoon atong pagtuo, atong ibanan sa buhat, diha igsoon makita nato nga nagitay pagtuo sa bugtong ubay nga Dios nga mao si Kristo. Itong pagpakan igsoon ang bugtong ubay nga Dios nga mao si Kristo. So usa po atong mailhan igsoon ang taong walay pagtuo sa bugtong nga Dios. Ya? Usa to pag ila igsoon nga tawo walay pagtuo sa bugtong nga Dios, walay buhat. Usa gingon, pagpasidungog lamang. Sa Mateo 15:8, usa gingon dire, itong basahon. Mateo 15:8, usa gingon dire. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo nga pinakalabing gamhanan sa nga tanan. Usa gingon dire, Mateo 15:8. Usa gingon, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Pwede ka mo tuo sa bugtong nga Dios. Pwede dili ka mo buhat. Pwede din na. Pwede ka mo tuo sa bugtong Dios, puro kay buhat. Ingon ka, wala tong amigo nako ba sa mua? Sa akon. Ako tong amigo close kay nako nga amigo ba? Yung sa kabalo man siya nga sabat keeper ko. Nya siya kay kami sa kining alliance or saksi ni Huba. Domingo ba na? Ako kon sa dili ko masimba. Mutuo ko sa Ginoo, muluwas ko. Wala na ako makiglalis, naglakaw ko. Kay kung ako tong lalison igsoon, debate mo to paingon. So dire unsa gingon dire, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, pwede ka mo gamit ana mayon ka maluwas ko. Ang dili man. Kay ang kaluwas abierto man, ang pangutana ang pagbuhat nimo unsaan man. Di ba? So gingon dire, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan dayo kanako ang ilang kasing-kasing. Mo nay ko ang igsoon. Mo nay gingon sa Mateo 7:21, daghan kanako ang gatawag Ginoo. Apan dili makasud sa kingharian sa langit. Ngano man, wala magtuman sa kabubuton sa kuman nga ato sa langit. Kiana na sa igsoon. So kita igsoon kay nangandoy man ta sa kaluwasan nga gihatag sa bugtong ubay nga Dios. So buhaton, di ba? Buhaton nato ang kaluwasan nga gitanyag sa bugtong ubay nga Dios nga mao si Kristo. So dili puro buhat igsoon. Oh. Last nga bersikulo igsoon.
Kung mutuo kita sa bugtong ubay nga Dios, madawat nato bisan unsa atong pag-ampo. Moto gingon sa atong mahal dibor Israel. Kung na kay pag-ampo nga na kay pag-ampo, ang imong buhaton igsoon magpaabot ka. Yes, ang atubagan na sa bugtong mes, yes or no or paabot. Wait. Mo na sa igsoon. Atong basahon sa Mateo 21 bersikulo 22. Last bersikulo na ni. Mateo 21 bersikulo 22 unsay gingon diri igsoon. Dalaygon ang bugtong ug buhay nga Dios nga mao si Kristo nga pinakalabing gamhanan sa nga tanan. Kun mutuo kamo, di ba? Sige ngon kung mutuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. Pag-ampo ra. So unsa may pamagi song para mangayo ka sa bugtong para tubagon igsoon sa bugtong may Dios, pag-ampo ra. Gihagit ka sa bugtong may Dios sa bersikulo nga Mateo 7:7. Pangayo ug ikaw paghatagan, panuktok ikaw pagablihan, pangita aron ikaw makaplag. Gihagit na ka sa bugtong may Dios. Tsansa na to igsuon nga mangita ka, makakaplag ka. Panuktok tubagon ka sa bugtong may Dios. Usaman, pag-ampo. Mo man to. Pangita aron makaplag ka. Unaha ang gingarian sa bugtong may Dios. Ang tanang butang igadugang lamang. So what ilan igsuon nga pangayoon sa bugtong may Dios? Kun dili ang kaluwasan nga gitanyag na gihatag niya. Unsa pa? Marcos 11:24. Marcos 11:24. Atong basahon, sakto ba? Tungod niini, dalay ko ng bugtong may Dios. Tungod niini, ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Pakpakan nato ang bugtong may Dios. Kaganiha igsoon, pangayo, pinaagi sa pag-ampo. Pwede rin igsoon, mudagan ka sa Marcos 11:24, ang gingon niya, tuuhi nga madawat gayud ninyo kini. Di ba? Sige nga rin, atong basa. Tungod niini, ingnon ko kamo, nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo. Pag-ampo, yun. Pag-ampo ang ison ang yabi. Ha? Para inig-abri na migsoon, to dito yung pag-ampo nimo, nakita na nimo. Diba? So, mo to. Tungod niini, ingnon ko kamo, nga bisag unsa ang inyong pangayoon. Diba? Tungod niini, ingnon ko kamo, nga bisag unsa sa inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug maayo gayud kini, di ba? Ug mainyo gayud kini, di ba? Example igsoon, nanginabuhi-an ta. Di man kay igsoon nga lagi tay kabalaka. Pero ningon ang bugtong may Dios, tuuhi nga madawat gayud ninyo kini. So wala pa lang ka nakakuha igsoon, gidawat na nimo nga naa kay panalangin nga maabot. Ina ka advance igsoon ang bugtong ubing nga Dios. Untay na puta ka advance ba? Pero buhat lang ta. Di na ta ingon nga magsigig pag isu-isu wala na ikuan ngay. Wala niya dili ang pagbugol-bul iso wala gina dawata sa bugtong may Dios. Mabugol-bul ka niya. Ingon sa lihok tao, ikaw patabangan. So kanang tao igsoon mulihok nga pagbuhat na pagtuo sa bugtong ubing nga Dios. So atong topic igsoon unsa kadako atong pagtuo sa bugtong ubing nga Dios. Di ba? Namatay gitawag og 75%. Napatay 100%, 50%. Di ba? So kung 50% lang, kulang pa. Mas may musaka-saka putag 75. Mas hantod nga musakag 100%. Hantod nga papuno, musubra pag 100. Di ba? Mas maayo tong 100 kay mubuhat man ka. Unsay na iso nga naata diri karon? Tungod sa pagtuo. Di ba? Kani mga naunga mo dawat man iglatirin. Siya po dili no. Di ba? Munay na igsoon nga gatapik ta og the end of the world ngano man. Ka-prepare ta igsoon sa dalan sa bugtong ubing Dios. Di ba? Munay ako nalipay og dako nga inani kay matod pa ni Pastor Alex, may pay matapos yung kalibutan para mawala ning atong mga kasakitan. O man yung nadunggan. Nanay, ison, ako nakabati mo gana. Di ba? Ano man, dili basta-basta igsoon nga mahimong leader. Abi nimo, wala mo ko nangandoy ani yung tanginanim ta, pero gipili mata sa bugtong may Dios. Untay katungod igsoon pili tong kagalingon nga mahimong tang leader, di ba? Di ba? Usay gingon sa bugtong may Dios, so 1:15 decides, dili kamo ang nagpili kanako, kung dili ako ang nagpili kaninyo. Mingon yung kas Ginoo, Ginoo himo ang leader. Dili na. Mismo ang bugtong may Dios himo sa leader para basahon niyo ang numeros unsa dito, magpas aglulan sa katawhan. So ayo pagtuoy igsoon nga leader ka sayo na lang. Di ba, leader? Ana si leader. Ana ikaw. Dili miso magpas aglulan sa katawhan. Ang una igsoon pamilya. Pamilya giuna to aswaton. Mao ra ginasa ay ang lain tao. Ano man? Pag mutambag kag laing tao igsoon, unya wa katambag sa pamilya nimo. Unsa may ingnon nimo? Sa may ingon sa lain? Wa katambag sa pamilya. Dili pa kana ko mutambag. Oh, man lisod. Ikaw maigo igsoon. So ipakita ang kahayag ngadto sa bugtong may para
dili masumbalik nimo. Muna igsoon, muna atong topic ni takna asak buntagon. Hinaot ko igsoon, nga tanang pulong nga muga atong gipaambit kaninyo ison atong madung tin-aw sa atong panumduman. Ang lita makalimot igsoon sa pag-alagad ngadto sa bugtong ubuhay nga Dios nga mao si Kristo. Hinaot ko igsoon ang atong pagtuo ngadto sa bugtong nga Dios dili magkanam-anam og kaluya. Kabalo ko igsoon atong panahon karon nakaduol na. Natawo na to igsoon unsa man ni tawagan ni? Gisaysay pa ni sa atong mahal na libura. O wata kabalo igsoon unsay mahitabo sa katapusan. Pero atong basahon igsoon ang pinadayag na nagita sa katapusang panahon. Muna isa atong kagaling atong adamon. Aron sa pagdawat nato sa ulay-ngulan nga ihatag sa bugtong ubuhay nga Dios nga mao si Kristo. Dili ko kutab igsoon hinaot ko ang tanang pagday kadungganan atong ibalik sa bugtong ug buhay nga Dios nga mao si Kristo. May buntag igsoon og happy Monday.